May gabi na tong tanan sa masagihapon. Aniya nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa kanunay ako manghinaot nga ang matag usa kanato naa sa maayong kahimtang, maayong panglawas, sulod sa panimalay o mabatonan nato ang kalinaw, kalipay sa kinabuhi nga gidulot sa Dios kanatong tanan. Kita magtotoo na sa kanunay naghatag ang Dios kanato kalig-on, kadasig sa pagtuo ug pagpagalagad. O labi na kita mga magtotoo na sayod na ta nga naghupot ta sa paglaom nga gitudlo kanato pinaagi sa kasulatan. Muna nga kinahanglan gyud mo barog kita nga malig-on nga mulahutay kita hinumduman nato nga ang kasulatan nagahisgot og kapanahonan nga mabugnaw moabot ang panahon malisod nga panahon o dagsang ang kadautan o mabugnaw ang kadaghanan apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Mao na nga tinguhaon gyud nato nga makalahutay kita aron usa ta sa mabulahan nga gihisgutan sa kasulatan. Kay ang makalahutay naman may maluwas ani. Muna ang kanunay kita mo barog nga lig-on sumala sa gisulti sa kasulatan nga nagatudlo kanato. Kay kini mo'y makahatag kanato kasiguruhan. Kita na sayon na sa kasulatan kanunay na nato ni madungog sa nagkalain-lain nga mga grupo nga gitawag sa kalibutan og relihiyon. Kay dunay mabati sama diri sa among gipuy-an nga dunay tapad nga kanang sama nang gitawag nila og simbahan. Mabati na to ang ilang mga pagmensahe sa TV, sa radyo. O makita po nato na sa gawas daghan kay mga krusada karon nga panahon. Kana sila naga-imbita, nagaawhag nga moduol ta sa Dios. Kay mao man ang tinuod nga kikinahanglan. Mabati na to na, pero kasagaran kitang tao igo lang mulabay. Dunay mga tao nga mamati nga makadungog sa ilahang mga sulti nga mohatag og importansya. Ug doon na po yung mga tao nga dili gyud magpakabana nga baliwala lang na inana. Sama na ko nga nasayod ko ana sa kamatuoran. Ngano nga naa sila usa na gihapon sa kaubuton sa Dios nga mugawas na sila makita nato. Ug mo na nga gikinahanglan ang tao sa ilang mga panahon nga sila kanang mga krusada, gikinahanglan importante nga mamati tana. Bantayan ninyo kung mabasa sila sa kasulatan. Kaya kanang kasulatan, mao na ang magkatudlo. Mao na paminawa lang ang basahon. Nya, dawato na to na pinagi sa pagtuo. Ngano makita na to na sama sa gihapon sa akong gikasulti. Makita na to na tungod usa gimbutan gihapon na sa Dios. Mo na nga sama sa ato ang kaugalingon nga nakauban na tagpundok nga gitawag og relihiyon nga nanata sa muna magunahon na ta nga sigurado na paminawa gyud ang kasulatan, tuhuy gyud ang kasulatan kay maor gini siya ang kamatuoran. Muna kung naana ka diha ayaw gyud kalimot sa gipahinumdom sa kasulatan nga nagaingon. Ayaw tuohi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu ana kanila kung dili usisa kung ang espiritu nga naa kanila iya bagayod sa Dios. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Muna kung nana ka na usa na ka na nga nasakop diya. Muna usisahon na nanimo diri sa kasulatan. Mao na siya na kay pagtuo makasukad ka na diha. Usisahon nimo ang kamatuoran paminawon nimo ang ilang gisulti ug mao ba ang nasulat. Kay kasagaran sa tao makabati daghan kay ako makita nga kanang mahinangpon kay nga modawat sa mensahe.
Unya agresibo kay makigsulti og tao nga mo mangimbita. Inana ang akong mabati o makita. Pero matingala ka nga nung mawala ni balhin na natuan na po dito. Usa na sa kasulatan, usa na sa gisgutan sa kasulatan kanang mga binhi nga nangahulog sa dapit nga agianan, batuon nga yuta, tunukon nga sagbot, ug maayo nga yuta. Usa na siya sa mga kahulugan makita nimo. Madaghang kay malipayon nga mudawat unya pagkahuman makita nato nga mawala na kanang ingon nila nga mawala sa pagpangalagad. Kaya ang una-una magud sa tao nga kung muanha ka nang gitawag og simbahan magsikag ana nang una-una sila na nag-alagad na sila sa Dios. Mo na mo anha diha og sa isa ka semana pila ka adlaw. Mo na atong una-unaon mao na ang pag-alagad sa Dios sa isa ka semana, kaduha ba o kapila. Pero ang tinuod nga pagsimba o pag-alagad sa Dios mao ni sa atong kasing-kasing una-una. Muduol ta sa Dios. Ang iyo na to ang Dios nga bag-oon ang atong kaugalingon. Para masayad tag unsay hingpit o makapahimuot sa Dios. Ipabago na to nga dili mo ni gisulti nga iyo pabag-at nga gipasabot diri nga mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ni ihalad. Nga ayaw pahiuyon sa pamatasan ni panahon na karon. Kundi ipabago sa Dios inyong kaugalingon aron masayran niyo unsay maayo hingpit ug makapahimuot sa Dios. Mao ni ang atong lawas ato ni itugyan sa Dios ug atong ipabago. Mao ni siya ang pagsimba ug pag-alagad sa Dios. Ug mo na nga gamiton ta sa Dios sa matarong nga katuyoan mo na nga masimba nato siya maalagaran sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Mo ni ako nakita. Pero dili nagpasabot nga ako nagasulti ani nga gipanghilabtan ako na wala na siya magpasabot. Gisulti lang ako ang kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan. Kay mao gihapon na ako kaniadto. Inana man mo adto dito nagunahon nga misimba. Pero pag uli-uli nakatunan. Walay nasayran bisan unsa. Unya na apil po ko og lain na po nga pundok, isa lang ka pundok ako na mao gihapon ang una-una nga kung mo anha diha nag-alagad ko no nagasimba. Mo na nga sa kasulatan gipasabot ang usa ang pag-alagad sa Dios. Dili diha mga butanga. Kung dili dito sa Dios atong ihalad mo ni basahon nato ni sa Roma. Paminaw na to kaning gisulti diri sa Roma. Kay para makat-on kita usaon nato pagsimba ang Dios. Para inigsulti na to, mahusto gid ang atong pagsulti, pinasikad yun sa kasulatan. Ug mo ni ang atong mabasa kini sa Roma 12:1 ngadto sa 2. Mo na paminawag maayo. Kitang tanan inani gikinahanglan nato ni siya. Roma 12. O mo ni atong mabasa o. Pag nakasimba na ka sa Dios, makaalagad na ka mo na ni ang gisulti diri tanan. Madawat na nimo ang mga hiyas nga gihatag pinagi sa pagtuo. Kung mutuo ka nga ihalad nato sa Dios ang atong kaugalingon, ipabag-o kay mao kini ang matuon nga pagsimba, mao na madawat nimo kanang manggasa pinagi sa pagtuo. Kini nagasukan ni pinagi sa pagtuo. Mao ni ang atong mabasa. Paminawag maayo sa Roma 12:1 ngadto sa 2. Ug unsa ang uluhan ang pag-alagad sa Dios. O pagdiri sa sulod ng pagsimba sa Dios. O mo ni atong paminaw no. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato.
Hangion ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad balaan ug makapahimuot kaniya. Munang naghangyo ang mga sinugo sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Naghangyo nga itugyan nato sa Dios ang atong kaugalingon ipabago mo ni siya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Muna itugyan nato sa ihalad nato sa Dios ug mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Gitudloan tag usaon pagsimba. Kani sa doso, ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinagi sa pagbago sa inyong unahuna aron masayran ninyo ang kamubuton sa Dios, unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Mao ni ang paghalad og pagsimba sa Dios nga ipabago nato ang atong kaugalingon sa Dios. Muduol ta. Mo na magasimba ka, mag-alagad. Ug mo na nga diri sa ubos mo na ni ang gipasabot nga kung dawato nato ni pinaagi sa pagtuo nga inanao nato pagsimba nga Dios, ihalad nato atong kaugalingon ug ipabago sa Dios. Mao na ang pagsimba, makasimba na ta ug makaalagad sa Dios. Padayon ta diri sa 3. Mao ni ang atong babasa. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Mao na ni siya ang gitudlo sa kasulatan. Nga kung mahalad na nimo imong kaugalingon, di na ka magpahiuyon. Mao na gitudluan. Balikon ako. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Kita tanan nga namati. Ako, ikaw karong namati. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Karang ina na simple lang kayo. Hinuon ligdunga ang inyong panghunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Mo na ni. Dawato na nato niya mutuo ta nga mao inani atong ihalad ngadto sa Dios ipabago kay mao ni ang matuod nga pagsimba nga angay natong ihalad. Nga ipabago nato sa Dios ang atong kaugalingon. Kini mao ni ang matuod nga pagsimba nga gitudlo sa kasulatan. Mo na nga kung buot ka mo simba, basahon nimo ni, tuhuan nimo ni siya og muhangyo ka sa Dios nga ipabago ang imong kaugalingon para masayod ka o say maayo hingpit og makapahimuot sa Dios. Ug mo na kung nana na sa imong pagtuo dito magbasa na ka. Balikon ako pagbasa nga nag-ingon si Apostol Pablo, kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako sultihan ko kamong tanan. Mo ni siya. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Sama sa imong pagdawat, sa imong pagpahangyo sa Dios nga mosimba mo alagad kaniya, ipabago nimo imong kaugalingon. Kung sa imong kahimtang diha kataman yan anak kay pagtuo. Dito na ang moabot sa imong hunahuna nga pagtuo mao na to ang imuhang alagaron. Kay mao na to ang espiritu nga magatudlo nimo aron magamit ka sa mga tarong nga katuyuan. Umunig pasabot to. Hinuolig dunga ang inyong panghunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaniyo. Mao na nga nagdana kay pagtuo, imo lang bantayan kung unsa ang mga giya sa espiritu sa Dios nga naa sa tao nga imong madawat. Kay naghangyo man ka nga ipabago, gihalad man nimo ang imong kaugalingon aron pag-uon. Kay buot man ka mosimba og moalagad. Ug mo ni gisultihan nga hinuolig dunga ang inyong panghunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Mo na kung mutuo ka ni, mo ni gipasabot nga naa kay pagtuo gitan-aw sa Dios nga naa kay pagtuo. Mo ni gihatag sa Dios nga sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Mo ni gipabasabot na diri sa 4. Daghag mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin ini may kaugalingong buluhaton. Di man na nato ni ang atong lawas daghan og bahin kamot mata og tiil na. Unya matag usa ni dunay kaugalingong buluhaton. Usa ka lawas ni gagisgutan ha. Ug mo ni gipasabot kita usab bisag daghan usa lamang ka lawas nga nahiusa diha kang Kristo. Og nalimbigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa lawas
sa usa ka lawas. Nakalambigit ta mo na ang gipasabot ani mga buluhaton na ni siya, pinagi sa mga gasa, pinagi sa pagtuo. Ngana natay mga buluhaton. Kay ang lawas gipasabot, dunay bahin ang lawas niya, dunay kaugaling buluhaton. Kunya kita po tungod sa pagtuo na hiusatan ni Kristo, doon na po tayo mga bulog gimbuhaton. Kung matuman nimo na nga mahalad nato ang atong kaugaling ngadto sa Dios ipabago, makasimba ka o mao na ni makatuman na kani. Mao na ni ang pagsimbag pag-alagado. Busaangay ninyong gamiton ang atong nagkalain-lain nga takos nga nagkalain-lain katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Pinaagi sa pagtuo. Ug mo ni pasabot, kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga aniya kanato. Mao na ni nga pinaagi sa pagtuo, gitugyan nato sa Dios ang atong kaugalingon atong gipabago. Mao na nga siya na ang mosulod sa ato ang kaugalingon pinaagi sa pagtuo. Mo nang hukman ang atong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kanato. Kung sa iyong pagtuo, mao na siya na maggiya sa atong una-una. Gamiton na ta sa Dios sa matarong nga katuyuan. Mo ni siya. Nga dunay nakalain-laing bahin ang atong lawas. Grasya sa hatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa mo ni siya. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini. Sumala sa pagtuo nga niya kanato. Mo ni siya nga ang katawhan sa Dios dili siya nagkuha og kaalam gikan sa tao. Wala sila magkuha og kaalam gikan sa tao aron ila pong iwali, kundi gigasa sa Dios pinaagi sa pagtuo. O padayon ta. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, himuon nato kini. Ang maghatag nga madagayaon, gayod ang mangulo kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Mao ni siya ang mabuhat sa tao kini pinaagi sa pagtuo. Pero magunahon na tag mayon ta nagasimba unya wala ta masayod og unsa ang angayang buhaton. Mao na nga dili gid ta makakaton sa hingpit kung dili ta mobasa aning kasulatan. Ipareha sa ako ang gihawaan. Paghawa na ko dito, ang katong usa dito sa anak sa akong giubanan dito, nangutana sa akong apo asa na imong lolo. No, naa sa balay. Giingnan na nga akong apo nga di na kuno kumuluwas kay wa na kuno mag-alagad. Kaya wala man sila kasabot og unsay tinuod nga pagsimba og pag-alagad sa Dios. Kay ang yunahuna kana man moadtuan ang gitawag og simba dito na kuno ang pag-alagad. Muna makasulti ang tao sa mga butang nga wala sila kasabot. Muna nga lahi ang panghunahuna sa mga tao nga dunay pagtuo. Kay ginihan naman ka sa Espiritu Santo. Muna nga makatudlo ka. Pinaagi sumala sa gidakon sa pagtuo nga naa sa tao. O padayon ta, humano na to ni diri sa ubos. So, muna siya. Sa nuibi, pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likay ang dautan og hupti ang maayo. Paghigugmaay kamo, pag-ayo ingon nga mga igsuon diha sa kang Kristo og pagtinahuray kamo. Ayaw kamo pagtapol, hinuon pagmadasigon kamo, diha sa espiritu og alagari ang Ginoo. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom. Pagpailog kamo diha sa inyong mga kalisdanan og pagampo kanunay. Pagpaambit kamo sa inyong isig ka magtutuo nga anaa sa kawadon ug dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Mo ni katungdanan na nga magtinabangay kamo kay mao kini mga halad nga makapahimuot sa Dios. Mao na ni ang gibuhaton. Kung mabuhat na nato ni mao na ni nag-alagad ug nagsimba na ta sa Dios. Mao ni kamatuoran nga angayan nato nga masayran nga
kung dawato na to ni tumano na to nga moduol ta sa Dios, ipabago na to tong kaugalingon, unya mapadayag na sa Dios, unya nagbasa ka, kung doon na kay pagtuo makahibalo mo wali tungod sa gidakon sa pagtuo, buhaton mo ni siya ang mga katawhan sa Dios nga nagabaton sa espiritu pinaagi sa pagtuo. Umuni siya padayon. Muni pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan ug pagampo kanunay, pagpaambit kamo sa inyong isig ka magtotoo nga anaa sa kawadon ug dawata sa inyong balay ang mga dumudoong. Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tunglohon. Paglipay kamo uban sa naglipay og hilak uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo kun dili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalam. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo, kutob sa mahimo. Pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamo panimalos, kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang inyong kaaway, pakana siya. Kung giihaw, paimna. Kay sa paghimo mo ni ini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinuon daga ang dautan, pinaagi sa maayo. Mao na ni ang mabuhat. Kung mabuhat na to, musimba na ta sa Dios. Muduol ta sa Dios, ipabago na to atong kaugalingon, mo na kung kinasing-kasing ang atong pagduol, mo na nanay pagtuo nga gigasa sa Dios, mo na nga hukmi imong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kanimo. Mo na kung nana kay pagtuo, mo nang makabuhat ka na og buluhaton nga kabubuton sa Dios. Ug dili na sama sa kong giingon nga maghunahuna ta nga magtuon ta ngadto sa tao para makaalagad ta sa Dios, dili na to na mahimo ug dili na to na makuha ngadto sa atong isig ka tao. Mo na timan animo kanang gisulti sa Roma 12:1-2. Hangtod ni siya sa 21. Mo na gipasabot na dre. Kung ana kay pagtuo, mo na ni siya ang gipasabot. Gitudluan. Nga ang dautan ayaw baslig dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Muna ayaw panimalos. Kaya nag-iyon ako yung bayad. Kung mo nag-iingon nga noon sa giingon sa kasulatan, kung gigutom, pakan na. Kung giaho, paim na. Kaya sa pagbuhat mo sa ingon, maulaw siya sa iyang gibuhat diha kanimo. Kini mo na ni ang gimbuhaton sa pag-alagad sa Dios. Kung matuman na to nga muduol ta nga ipabago na to sa Dios ang atong kaugalingon. Kini mo ni ang gitudlo sa kasulatan. Ug dili ni siya mausab. Mao magani nag-iingon ang kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Sama karon nga nagasulti nga ayaw pahiuyon sa pamatasan ini panahon na. Kung dili ipabago sa Dios ang imong kaugalingon, aron masayran unsay mahingpit o makapahimuot kaniya. Mo ni ang matuod nga pagsimba nga angay ihalad. Nga ipabago na to sa Dios. Ug mo na diha na pag-alagad, pagsimba o pag-alagad. Mo ni kining gihisgutan na mo na ni gitudlo. Unya buhaton na ni sa tao tungod sa pagtuo. Tinaw kayo. Muna akong giingon nga, ang inyong mabati diri ang mensahe nga gitudlo sa kasulatan alang sa tao aron makaton ta pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Dayag kayo ang isulti. Muna nga dili na kung gibag-o na ka sa Dios, dili na ikaw ang magdala sa imong kaugalingon tungod sa imong pagtuo. Kay ang Dios magpuyo man pinaagi sa iyang espiritu. Mao na nga makabuhat yun ang tao. Ingon ana ang gahom sa Dios. Ug dili gina mabuhat sa tao bisan kinsa nga tao.
Dili na to na makuha sa atong kaugalingon nga panghunahuna, sa kaugalingon natong mga plano, mga pangagpas. Dili gina makabot na to. O makuha ba noon na to nga tugikan sa laing tao? O ikahatag ba na nila? Walay makahatag ani. Kanilang gisulat, kanilang gisulti. Gituluan kung buot ka mo alagad. Unya, mao na ni gipasabot. Gituluan na ka, tumanon, matuman na ni mo ni siya. Kaya ang espiritu naman mo'y magiya sa imuhan. Una-huna, og mo nang makabuhat yung ka sa kabubuton sa Diyos. Mo na nga makasimba na ka, makaalagad. Kaya ang pagsimba ug ang pag-alagad, usara na siya, nag-uba na. Mo na mag-alagad ka, makabuhat ka sa kabubuton sa Diyos. Mo na ang pagserbisyo ug pag-alagad nato. Mo na makasimban ka. Kada adlaw na to na siya buhaton. Pagsimba ug pag-alagad. Kada gutlo sa ato ang kinabuhi. Ug ang Dios nagatanaw sa matag gutlo sa ato ang tanang gibuhat. Dili ta makalimbong sa Dios ug dili po nato malimbungan ang atong kaugalingon. Mao na nga dili ta pwede nga moingon ta nga kita Kristohanon unya wala ta masayod sa unsa nga pamaagi nga gitudlo sa kasulatan. Kinahanglan mo angkon ka nga Kristohanon unya makapadayag ka sa kasulatan, pinaagi sa kasulatan, o kinsay naghimo nimo nga Kristohanon. Dili na sayon-sayon ang pag-angkon nga Kristohanon, kanang gipakatawo pag-usab. Kinahanglan nga makabasa ka sa kasulatan, o makatubag ka sa mga utana. Kaysa sama nako, matagtaw nga dunay mga utana tungod kay wala man ko'y kahibalo nga akong kaugalingon. Basta sa espirituhano na gani nga mga bahin. Kung unsa ang pangutana, tungod sa pagtuo nako, usa lang sa akong pagtuo. Kung unsa ang mga pangutana, magbasa kog bahin sa kasulatan nga tukma sa iyang pangutana ang tubag. Wala ko'y abilidad nga musulti nga muna. Wala na. Ang mga katawhan sa Diyos walay abilidad sa maana. Kaya bisan si Kristo, hinumdumi si Kristo nagingon. Wala ako magsulti sa kaugalingon kong pagbuot. Ang akong amahan nga nagpadala kanako, mo'y nagtudlo kanako kung unsay akong isulti sa kalibutan. Ug ang akong nadungog, mora po'y akong isulti sa kalibutan. Mao po na ang tanang mga katawhan nga mga sumusunod nga mga Kristohanon. Kung unsa ang gitudlo sa kasulatan, mora po na ang isulti sa katawhan sa Dios. Pero kung doon na ang kasulatan, basahon na po na at tubangan. Kaya mao na ang husto nga pagtudlo, pagkugi, pagbasa at tubangan sa kadaghanan. Mo ni ang gipasabot, tinaw kayo. Nga, kung may katakos kita sa pagwali, magwali kita sa pagtudlo. Sumala sa gidakon sa pagtuo nga niya ka nato. Kano sa man na nato madawat? Kung ihalad na to sa Diyos atong kaugalingon, atong ipabago. Kung mo na musimba na ta, musimba mo alagan na ta, mo na ang gitudlo. Mabuhat na. Tungod kay ang Espiritu sa Diyos magpuyo ngadto sa iyang katawhan, mao na siya ang kamatuoran nga makabuhat yun. Mo na gitudlo nga, ang dautan ay basig dautan, ayaw panimalos. Kaya ang nagarantiya ang kasulatan, ako'y manimalos. Muna gikinahanglan na to nga magbasa sa kasulatan. Muna nga nganong nag-ingon ang kasulatan nga bulahan o basa o mamati. Muna ang kamatuoran. Muna kung buot ka nga musimba sa Dios, kini mahimo nimo ni nga balik-balikon na nimo usa ni og basa. Niya, tuhuig na siya hangtod nga mupuyo sa imong kasing-kasing o hunahuna kining mensahe. Noon wala na gyud kay pagduha-duha. Muna makaalagad na ka kining gisulti ni pagwali makawali ka na. Sa pagdasig makadasig na ka. Munang ang gitudluan ka nga ang dautan ay baslig dautan. Ayaw pa ni malos. Mabuhat na nimo, mabuhat na to na. Dili sa atong kaugalingon nga
paningkamot, kundili ang Dios mo'y maghatag sa pagtinguha diri sa sulod sa iyang katauhan sa pagtuman sa iyang kabubuton. Mo na ang kamaturan. Muna hinungdan nga ngano ang kasulatan dili masaysay. E tinaw man kayo ning gisulti. Mo na nga, kung gusto ka mo simba, kung muulagad sa Dios, baliko na ko pagsulti, basahan na ang Roma 12:1, 2. Unya, padayon ka pagkahuman, padayon na ka dito, 3 ngadto sa 21. Kung mao na gitudlo, gipasabot ka, nga pwede na ka makawali sumala sa gidakon sa pagtuo nga naa nimo. Ug katong pagsulti nga mo duol ta sa Dios nga dili nato pahiyon, dawato nato na pinaagi sa pagtuo, hangyo ka sa Dios. Ug mo na gipasabot na diri sa ubos. Kay ang tanan nga magagsangpit sa Dios dili gid magmahay. Ang tanan nga moduol kaniya di gini sa likway. Muna kung buot kang nga moalagad o magsimba sa Dios. Panahon na. Dili ra ka makahibalo og unsaon pagsimba o pagalagad ang Dios. Muna dihin na kang makasabot nga mabuka ang atong mga mata. Muna magausisa ka na, dito nakakasabot magausisa ka na. Muna masayod ka na sa kamatuoran, makagawas ka na, o masayod ka na sa kamatuoran, usa lang ang kamatuoran kinilang nasulat. Nga dili gini siya madugangan, dili makuhaan, o dili masaysay. Ingon ana kahigpit ang gibuhat sa Dios. Higpit kayo. Kaya nga kung mudugang tanog kinsa ka man, unsa ka lang tao. Hinumduman na to, ang kaalam sa Dios dili matukib sa tao, bisag unsaon na to ni pagpaningkamot. Mo nagikinahanglan na nato hingpit ang pagpaubos. Muna, sama kanimo nga ikaw nakabati aning maong programa. Muna, basa ang Roma 12:1-2. Pagkahuman nimo na isulod sa imong hunahuna nga kini tinuod nga gibuhaton, kay mao may gitudlo sa kasulatan. Pagkahuman mo na dito gipasabot na nga ayaw hunahuna ang imong kaugalingon labaw sa tinuod imong kahimtang. Ang buot magud pasabot para dili ang tao magmapahitason. Kay ang tao bisag uli kahibalo mo may kahibalo magpataka lang sulti. Mo manggo na gipasabot ana kay makita man gyud nato na. Makita na ko na siya. Nga mga tao nga nagtuo nga na ikahibalo, magpataka lang yun na siya sulti. Mo na hinuman na to ang kasulatan nga ang tao nga nagunahuna nga nahibalo, sa pagkatinuod wala mahibalo siyang angay mahibaluan. Bisan kani pagsimba, daghang kay tao nga wala kahibalo kung saan pagsimba ang Dios. Sumala lang sa atong nakita aning kalibutan na kay mao man ni atong gimatngan og matngunan na kog buot. Nga kung muadto ang gitawag nila building niya nga simbahan, nagsimba sa Dios. Pero dili na mao ang pagsimba nga gitudlo sa kasulatan. Usa lang na kabahin kaya ang gitawag na tigom na siya. Usa lang sa kabahin nga usa sa pag-alagad sa Dios nga dili na to undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa pipila. Nganong ang ingon ana ang pagkasulti tungod kay gamay lang kayo ang mga Kristohanon ug dili mga ilado. Ug mao na magtiguman lang sila diri, sumala sa kasulatan magtiguman sila sa balay sa mga magtotoo. So tin-aw kayo nga dili na to makita nga mao na ang tinuod nga pagsimba. Ug mao na ang matuod nga pagsimba nga gitudlo sa kasulatan. Kung buot ka mo alagad, buot ka mo simba sa Dios. Pangitaa diri, sumala sa akong gibasa karon. Tinguhaon na to ni siya. Kay maura gini ang kamatuoran, ug dili na gini siya mausab. Mo ni kung mabatunan nato ni siya sa atong pagkinabuhi, dawaton nato ni siya pinaagi sa atong pagtuo. Diha na ta makabaton ta og kasiguruhan sa umaabot nga panahon.
kay matuman magyun eh. Balikon ako ni pagbasa. Matuman gini sa tao nga balikon ako ni pagbasa. Kaning sa 12:3, paminawa og maayo. Human na ka magtugyan sa imong lawas sa pag ipabag-o sa Dios ang atong kaugalingon. Ug mo na makaalagad na ka og magsimba. Gitudloan na ka og simbahon nimo ni. Alagaron tumanon nimo ni siya ang gisulti. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Kitang tanan ikaw karon namati. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Karon nga nakabati ka, unya nihalad na ka sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Buhing halad, umo na gipabag-o na nimo. Muna nga ayaw na pagunahuna, hinuon ligdunga ang inyong panghunahuna og hukmi ang inyong kaugalingon. Sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Muna dito mosulod na ay pagtuo. Kaning mensahe nga imong nadungog, mosulod na ni si imong hunahuna muna nga tungod sa pagtuo. Nga mao ni gisulti nga ihalad nato sa Dios ang atong kaugalingon, ipabag-o. Umo ni gitudlo na, padayon ta. Sige dako no. Mo ni gibahin nga gisultihan og daghag bahin. Daghag mga bahin ang atong lawas. Ug ang matag bahin ini may kaugalingong buluhaton. Muna gipasabot. Mga kita pod nahiusa nga si Kristo ang ulo, kita ang lawas. Kita usab bisan daghan. Usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nakalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos. Mo ni mga gibuhaton nga nahiusa ta ni Kristo. Muna kung makatakos kita sa pagwali, nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung makatakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga niya kanato. Dili ni nga gikan sa tao nga gihatag nga naminaw ka dito, kundi gikan sa espiritu nga sumala sa gidakon, sumala sa pagtuo nga niya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Sumala sa pagtuo nga naa nato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag maghatag nga madagayaon gayud. Ang mangulo kinahanglan magkugi, ang maghimog mga buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga manipayon. Mo na ni ang gisulti. Pag manitud mo na siya. Kay para masimba na nimo ang Dios, makaalagad na ka sa iyang mga ipabuhat. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma. Likay ang dautan ug hupti ang maayo. Kaya mo man ang sugo ni Kristo pag higugmaay ka mo. Muna kung na kay pagto gipabag-o na nimo sa Dios, muna ni ang mga mensahe nga gipasabot diri nga makuha o masunod nato. Pag higugmaay ka mo pag-ayo ingon nga mga igsuon diha kang Kristo ug pag tinahuray ka mo. Ayaw ka mo pagtapol, hinuon pag madasigon ka mo diha sa espiritu ug alagari ang Ginoo. Mao na ni mga taong espirituhanon. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo din sa inyong mga kalisdanan, o pagampo kanunay, kanunay o pagpaambit kamo sa inyong isika magtutuo nga anaa sa kawadon, o dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo, panalanginan niya og dili tunglohon. Paglipay kamo uban sa naglipay ug hilak uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao, ayaw kamo pagpagarbo, kun dili dawata ang ubos nga buluhaton, ayaw kamo pagpakamaalam. Mo na mabuhat na nimo ni siya. Itudlo nga ayaw pagpakamaalam nga matuman to yung ayaw isipa ang iyong kaugalong nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Kung buhatan kag dautan, ayaw basig dautan.
Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Manghigala ayaw kamo pamanimalos kundili itugyan hinuon kini sa Dios kay nag-ingon ang kasulatan kun man ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang inyong kaaway, pakana siya. Kung gihaw, paimna. Kay sa paghimo mo ini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinuon daga ang dautan, pinaagi sa maayo. Muna ni agitudlo, kung buot ka nga moalagad sa Dios o musimba. Tinaw kay ang gisulti sa kasulatan. Ako lang nagibalik-balik, kay para na to kabag upang namati. Ug mao ni kung gusto ka magtuon, mao ni basaha. Magbasa ka sugod sa Roman 2:12 unya hangtod mahuman na siya diri sa 21. Mao ni kinatibuk-an diha nga sa usa ka kapitulo. Kompleto na siya, mao na siya ang gitudlo. Nya makasimba ka na. Sumala sa gitudlo sa kasulatan. Ug mao na ni ang matuon nga pagsimba, matuman na ni sa tao, kitang tanan. Kung buhaton na to, nga ipabag-o na to sa Dios ang atong kaugalingon. Gawasan ni wala na ilain. Muna pag-abot sa panahon, gitudloan ang tao nga sama sa gitudlo diri nga ug unsa ang gitudlo kinahanglan mo barog lang kita kung unsa ang gitudlo. Bihar kita taman sa naisulat. Nga dili ta makadugang ani o dili ta makasaysay. Mauna na siya makaalagad ka, makabuhat ka, magbarog naman ka. O walay makabuntog kay ang tao nga katawhan sa Dios. Mao gimudaog sa kalibutan. Mao gini garantiya sa kasulatan. Mo na nga dili wad na to atong paglaom magdinasigay ta sa pagbuhat sa kabubuton nga ipabuhat sa Dios. Kay mao ni ang kamatuoran ug dili kita pakyason ining paglaom. Muna nga panahon na nga magabasa mo ko sa kasulatan. Sama atong ubang bahin nga ipabasa na ko sa kasulatan atong nangagin ako nga mga program. Nga kung saan na to pagsusi ang atong kaugalingon. Kung wala ba ka magkinabuhi nga kalibutanon nga supak sa kabubuton sa Dios. Muna siya. Katong bersikulo nga akong gihatag, pwede ninyong sama karon ikaw namati. Ilista ang bersikulo mo na gitudlo sa 4:6 sa unang Korinto. 4:6 sa unang Korinto. 6:9 sa unang Korinto gihapon. O kanang Galacia 5:19 hangtod sa 21. Mao na siya ang paminawa. Unya hukmi ang imong kaugalingon. Basin usa ka nga naa diha. Ingon ana ang pagsusi nato sa atong kaugalingon. Kung wala ba'y buhat nimo nga nasupak sa kabubuton sa Dios. Mao nang likayan nato nga maltunto ta sa mga tao pangatarungan sayop nga pangatarungan. Kay sa kasulatan wala gitay ikapangatarungan. Ang gikinahanglan nato hingpit nga pagpaubos. Gawas ana wala na ilain. Kay ang kasulatan nagasulti. Tinuod nga kita dunay kahibalo. Tinuod gipadayag na sa kasulatan. No? Pero ang maong kahibalo naghatag sa tao pagka mapahitason. Kahibalo kung kalibutanon. Pero kung kahibalo sa espirituhanon. Katong naghunahuna ang nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa angay na mahibaluan. Sa kalibutanon muna. Doon na kayo nakatunan ng kalibutanon ug mo na nakapahimo sa tao nga mapahitason. Kanang maghupot sa kalibutanon nga kaalam nga gihunahuna nila. Kay kini mga bahina sa kasulatan nga dili gini nila gihatagan og importansya. Nga ako nakita ni bisan unsaon akong tanaw.
dili nila gihatagan og importansya kining kasulatan. Unang Korinto 1:19. Kini wala ginihatagan og hinuon dili magini kanang giingon nga butahan sa Dios nga bisan magtan-aw sila dili makakita o bisan namati dili makadungog. Pero alang ni kanino, alang ni kanato tanan nga dunay pagtuo. Ilabi na nimo nga maupay pagkadungog nimo unya doon na kay pagtuo, mao ni dawatan ni imong kamatuoran no. Mabasa na to sa unang Korinto 1:19 oh. Hangtod ni sa unahan paminawa lang oh. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam, ug isalikway ko ang kaalam sa mga makiadmanon. Tinaw kay masabot man ni siya. Busa unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam o sa mga makiadmanon o sa mga batid sa lantugi nining kalibutan. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutan. Kay sa iyang kaalam mo'y pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinadman. Mo na timan-an mo. Pero kini mga bahina ni mo na giingon nga bisan nagtan-aw dili makakita. Kay dili magid sila mutuan ning kasulatan. Mo na nga ikaw nga nagatuo, masayod ka sa kamatuoran, mo na daghan kag mahibalan. Pag nahibalo na ka sa kamatuoran, mo na mugawas ka na. Mo'y maghatag og kagawasan. Kung nagasusi ka, kay sugo man na siya. Unya bulahan ka kung tumano na siya ang tanan. Kay sama sa akong kaugalingon, kung wala ko makasusi, dili pud ko masayod niining maong kamatuoran. Ug mao ni katuyuan sa Dios nga ang tanan tao nga dunay pagtuo pasultihon gyud ani sa kamatuoran. Mao na pug abot sa panahon nga ikaw pud nga namati mahingpit na pud ang imong pagtuo. Musulti pud ka sa kamatuoran. Sumala sa nahisulat. Mao rin nakatunan sa mga katawhan sa Dios. Dili sama sa kalibutanon nga panghunahuna. Mao man nga ang akong gikatubag sa mga tawo nga mobiay-biay nako nga wa gyud koy kahibalo tinuod ang ilang gisulti nga wala koy kahibalo nga sama sa gihuptan anang mga tawhana. Kay ang tinuod nakong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Ug unsay akong nabasa, mao ra po nay ako ang nahibalan, ug mao ra akong gituhuan, ug mao ra po nay akong dawaton. Pero kung dunay mosulti nga wala na masulat, di na po kumudawat na ano ako kahibalo na. Pero wala magpasabot nga ni-memorize ko ni ang kasulatan. Pero lang doon na lay kalainan, kung ang tao nga matubang nimo, unya kalibutanon, makasabot yung kadayon. Wala na kalainan kay ang mga espirituhanon, makasabot sa mga tao nga iyang ikatubang. Mao nang gipasabot sa kasulatan nga dili kita magpakamaalam. Ug mao ni gisulti ni Kristo kini sa Mateo. Sa Mateo 11:28. Kini mo ni gipasabot niya. Kini gibasa gihapon ni pero wala lang nila gitagad. O gibasa ni pero tungod kay ang kasulatan di man gyud masayop. Mo na magtan-aw dili makakita, mamati dili makadungog. Kini sa Mateo 11:25. Mateo 11:25 ngadto sa 27. Muni atong mabasa. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo. Kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon o sa mga makiadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto og pagbuot. Mao na nga nganong dili gililong ni sila kay ang kaalam og kalibutanon maalam batid sa lantugi gipakitang walay bili sa Dios ang kaalam. Ug mo ni sa 27, ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Ug mo tong gisulti sa 21 nga kay sa iyang pagbuot
walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinadman. Mo na nga dili ta makaila sa Dios, gipasabot diri nga walay nakaila sa amahan gawa sa anak o walay nakaila sa anak gawa sa amahan. O katong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Dili ta makaila sa amahan pinaagi sa tawhanong kinadman. Kaysa iyang kaalam mo ipagbuot sa Dios nga walay tawo nga makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinadman. Tinaw kayo. Mo na nga ayaw pagduha-duha basa gid sa kasulatan. Kung unsa ang nasulat barugi gina siya. Kaya di gid ka mapakyas. Kung unsay gidili di kay kung unsa ang ipabuhat-buhata. Muna kung buot ka nga moalagad sa Dios. Una, sumala sa akong gibasa. Duol ta, ihalad na to sa Dios ang atong kaugalingon. Buhing halad, balaan o makapaybuot kaniya. Pumaw kini ang matuod nga pagsimba nga angay niyong ihalad. Ayaw pahiuyon sa pamatasan. Sa panahon, ining panahon na. Ipabag-o sa Dios aron masayran ninyo kung sa hingpit o makapaymuot kaniya. O mo nang nanakay pagtuo, mo nagipasabot na diri sa ubos nga magamit na nimo ang tanan ng mga hiyas nga gihatag sumala sa gidakon sa pagtuo. Ingon na pinaagi sa pagtuo. Makasulti ka dili pinaagi sa kalibutanon nga pagtuo. Mo na ang tinuod. Mo na magbato na ang tao sa kamatuoran. Lahi na ang huna-huna. Mo na makabaton ang kalinaw, matinud-anon, mabatonan ang tinuod nga kinabuhi. Malikayan na nimo kanang pagkahakog, pagkamahigugmaon sa salapi. Dili naman ikaw mo inaa sa imong kaugalingon, kung dili gagigamit ka sa Dios. Kay nga naman unya ikaw makasabot ka. Kay bisag maangkon pa nimo ang tanang bahani sa kalibutan. Ini kamatay dili na to madala. Kay ang kasulatan nagasulti man. Unsa may atong dala sa atong pagkatao? Wala. Kung unsa po'y atong madala ini kamatay, wala usab. Umunang angay kang makautinto. Kay tinuod aning kalibutan na. Nagpuyo ta sa kalibutan, naningkamot nga babuhi. Kay sa ako nakita, naghulat lang ang tao kano sa mamatay. Kay moabot yun na ang kamatayon. Muna nga mintras na apat sa kalibutan, gitudluan ta sa Dios. Kung unsaon pag kinabuhi, mo ni aning kalibutan nan mo ni kasulatan gitudlo para ang tao masangkapan sa tanang maayong buhat. Ang mag-alagad sa Dios. Kung kaning kasulatan mo ni ang kamatuoran nga magatudlo. Mo na nga dili ta angayan nga magduha-duha. Mo nang ayaw gyud pamati sa tao. Ayaw gyud pagtuo sa isulti sa tao nga wala masulat. Kay mao na dalhon lang ka sa gawas. Ipasaag lang ka. Pag makat-o na kag maayo ani tungod sa pagtuo, kanang gihisgutan nga protestante, mahibalo ka na. Mahibal ani mo nag-unsa ng protestante. Pero kung kalibutanon lang, pareha na sila nagsulti protestante, o man na sila kasabot og unsay protestante. Ang ilang nahibalan, nga ang nagsupak nila mo na protestante, husto sila. Sa kalibutanon nga panghunahuna. Pero diri sa kasulatan tanawa og kinsay magsusupak o protestante. Gitudluan ang katawhan. Ang katawhan sa Dios ang gitudluan na oy labot ang tagagawas. Kaya di man ginamuto. Di gana sila modawat. Ingon ana ang gahom sa Dios nga dili matukib sa tao. Kay ang tao nga malimbungan, mabutaan ang salabutan, wala gina sila masayod sa ilang ipanulti. Kanang giingon ni Apostol Pablo nga buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang ipanulti o ipamugos. Ipamugos kin nila karang bunga sa ilang una-una. Unya pasipad aning kasulatan.
Pero sama sa akong gikaingon, kung dili pa ka mahingpit sa imong pagtuo, labi na kung magduha-duha ka. Unang kasulatan nga nag-ingon, kinsa ka man magduha-duha sa akong kaalam. Unang nga baro kita sa nasulat. Kay maangko na to ang saad sa Dios. Barugan na to ang tanan nga gituldo sa kasulatan, sumala sa nasulat. Maunang giingon diha sa Hebreo. Kani giingon sa Hebreo. Gani ingon dito, ayaw itugot nga ang sayop nga pagtulunan makatipas sa matarong nga agianan. Muli siya. Hebreo 13:3. Hebreo 13:9. Muli na itong mabasa. Hebreo 13:9. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makatipas kadyo gikan sa matarong nga agianan. Kung mo pasabot sa sunod, maayo gayud nga maglig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon. Mahitungod sa kalanon kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Kini tinuod din. Kung doon mga sayop, mga pagtulunan nga lahi, kung doon magwali og lahi, mo na ipatunglo. Nga ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan makatipas kaninyo sa matarong nga agianan. Unsa man ang mga mutipas kanang wala na masulat. Kung dili na gani masulat, wala na gani sa kasulatan, mo na gipasabot nga mutipas. Nga ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan makapatipas kaninyo sa matarong nga agianan. Kay kini ang kasulatan nagaingon, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay makaadto samahan kung dili moagi kanako. Hingpit siya, ug dili gyud kaduha-duhaan. Ug dili lang kukutob ako manghinaot nga kitang tanan, kamutanan nga namati ani, nga makakita nining maong programa. Nga ang Dios magdasig ka natong tanan. Ug ako manghinaot nga gikahimuot ug gikahinangop ninyo kining mga mensahe nga akong gibasa. Kay mauni ang kamatuoran nga angayan natong dawaton pinaagi sa pagtuo. Ug ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug unahon na. Aron mao kini ang mag-amping kanato sa matag adlaw. Magagiya sa atong unahon na bisan asa ta moadto. Kung maghari unta kanunay siya sa atong kasing-kasing ug unahuna aron mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi. Magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon, buot ka mga musimba o mualagad sa Dios. Balik ka lang nagbasa, Roma 12:1, ngadto sa unahan, mahuman na dito. Diha tudluan ka og unsaon pagsimba. Inumdumi, bulahan ang mubasa ug ang mamati, basta mutuman sa nahisulat. Ug dili lang kukutob, ganyo higala Florentino sa tira nga sa tagom. Manamilit kanyo may gabi ka natong tanan. Og sunod gabi makita na sab ko ninyo sa matagabi sa Facebook. Gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.